1.5 na. Na. Adol na sinakagkasag naman. Bakbang yan eh. Ayan na. Lagyan ka ng telescope. Naban asukaran nga dumi kay ganahan man sila tamis. Pag-uban na kilapuan anay. Gaman magluto sila sauce mo nang ipa padagan sa lawas ng sa Lapuhan ra. Para tong pasadzon nga nilutuan. Punong yan na yung dumabata. Hain man. Aw. Ganina kay kinsa man legend. Nageo. Nabigtuan na. Ano? Ayan, ayan na! Dali! magdong. Kaya ba? Makapagpupulong na yung sawa. Tingam. Pwede tayo. Dabaw. Sige pa sa labaw. Mga dugay ko mga sa bana ni Omra. Magkuha sila. Dili man taos, bunga ko sila. Betul dapat. Ano po? Betul betul. Ano may kaya? Ano na bana nila? Ay bawo man ko. Pat. Lagi. Dali ako sila bunyi. Ano ini? So tingnan. Man. Di tagaan mo kasi hindi ka ng negosyo sa gasolina sa lapit kay balik ko. Basta dyan ko. Tapos ang negosyo. Tapos. Nga man, nahunong manan. Nahulong kay gabi. Para ko man di mo bayad. Kamay ra siyang tulog, hindi mo bayad. Mga tao Kamay lang. na mo bayad. Mga tao lang din, mga madok gaba.